Proverbs chapter 9 and verse number 7. Kung nanasa, amen? Na naman hingdog palihog para sa pagbasa pulong sa Diyos. Proverbs chapter 9 verse 7. Proverbs chapter 9. Now, mga kong tanan batanon, magtanaw na ko kadyot. Tanaw ko palihog mga batanon, tanaw ko. Palihog, ayaw mo tabi-tabi karon, ayaw pagtabi-tabi karon. Please don't talk. Paminaw na lang. Preaching time ni. Ang kinalata maminaw. Tali ka na magkadisturb sa kauban. Huwag laing walay idea kung nag-istorya nila. Alright. Paminaw lang. Proverbs chapter 9 verse 7. Pasan ko verse 7 and 8. English yung nabasay kaduha. Tayo na uskalaing verse sa laing book. Proverbs 9:7. He that reproveth a scorner getteth to himself shame, and he that rebuketh a wicked man getteth himself a blot. Reprove not a scorner, lest he hate thee. Rebuke a wise man, and he will love thee. Isaiah. Siya nga nagasaway sa uska mayubiton. Or we could also use the word nagapatulid. The word in English is reprove. So it's the idea of magsaway aron magtabang niya maghimo sa sakto. That's reprove. It's not just naga-criticize lang, magasulay mo tabang. Siya nga nagasaway sa uska mayubiton. Kita nagasabot sa pulong mayubiton. Mabugal-bugalon, di ba? Walay respeto, walay kahadlok sa Ginoo. Siya nga nagasaway sa usa ka mayubiton, nagadawa ngadto sa iyang kaugalingon og kaulaw. Ug siya nga nagabadlong sa usa ka dawtang tawo, nagadawa og usa ka lama sa iyang kaugalingon. Unsay pulong lama? Sabtan ba? What is lama? Kinsa nakasabot sa lama? Priyo-priyo sa mansa. Mansa man, it means a stain. The English word is blot. It's the idea na mansa sa imong saninas, or kung mansa sa imong saninas, maulaw ka, di ba? And that's the idea here. Ang Diyos nagtulo na to na yung mga tao, kung ikaw magsulay mo tabang nila, maulaw ra ka tungod dili sila mo dawa sa imong tabang. Sila magsaway kanimo, sila magbugal-bugal kanimo, dili ka makatabang nila, and in the end you get too close to them ug maulaw ka kay nagdul ka kanila. That's the idea. Verse 8. Ayaw sawaya ang uska mayubiton aron dili siya magdumot kanimo. Badlonga ang uska maalamon nga tao ug siya mahigugma kanimo. Now turn with me to Matthew chapter 7 verse 6. I preached on this verse a couple weeks ago, I think. Matthew chapter 7 verse 6. Kunana say amen? Give not that which is holy unto dogs, neither cast ye your pearls before swine. Unsay swine? Mga baboy. Lest they trample them under their feet and turn again and rend you. Ayaw ihatag ang unsa man nga balaan ngadto sa mga iro, ni iitsa ang inyong mga perlas atubangan sa mga baboy. Aron dili sila magtamak-tamak kanila ilalom sa ilang mga tiil og moliso pag-usam og mukunis-kunis kaninyo. Na ipreyo nga idea dere. There are some people dili dapat ka musulay mo tabang nila tungod sila magatake lang kanimo tungod nagsulay ka nagtabang. Title of my message tonight is you can only help those who want to be helped. Magatabang ka kanila lang nga ganahan matabangan. Sakto ba? You can only help those nga ganahan matabangan. Those who want to be helped. Magampo na ta? Tayo kung makalingkod para sa mensahe. Heavenly Father, would you please bless the message tonight? Would you fill me with your spirit? Would you help my voice to hold up? Would you help my mind to be clear? Father, help my Visayan, Lord. I felt like all day I've struggled with my Visayan. Would you make my Visayan clear tonight?
Lord, would you work in our hearts? Would you help us, Lord, to be a people who's willing to be helped when we need help? Bless us, dear God. Fill me with your Spirit. Bless the message in a special way. Work in our hearts. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Bisan asa nga ako mo ato sa dapitan, mukita ko sa mga tao nga kinahanglan matabangan. Mukita ko sa daghang kaminyoon nga padulong gyud sa kadaot. Mukita ko sa mga batanong nga nahisalaag diya sa kinabuhi, walay katuyuan, walay plano, walay purpose. Nakita na ko ang mga kinikanan nga walay idea kung unsaon magdako sa ilang mga bata. Sakto ba? Magdako? Magpadako. Makita na ko ang daghang mga lalaki, dali maihap ang mga lalaki nga nalitag diha sa kinabuhi sa kahilayan, bisyo, walay katuyuan, o walay kalipay. Nakita na ko daghang batanong nga babae nga, I have the word drifting in English. I can't translate that. Nag-anod-anod. Drifting. Something on drifting. Something on drifting. Can I use anod-anod? Meaning this, maggikan sa uska uyab nga to sa lain. Sa English, drifting. Nasabtan ba? Nasabtan ba ninyo? Is that anod-anod? Pwede gamiton dili. Lahi sa Bisaya. Paminaw na ko, ayaw mo suri karon. Ay daghang babae magbiya sa uska uyab, muha sa sunod, nangita og kalipay, nangita og kalinaw, nangita sa, what's the word I'm looking for? Katagbaw. Og matag bagong uyab, nagato sila, siya ang mutagbaw kanako. Dayon, tulo ka bulan, nailain. Diba? makita na ko ang mga batanong nga lalaki nga addict gyud sa pornography. Recently, nag-story ko sa batanon, nag-share ko sa gospel kaniya. Ug samtang nag-story ko kaniya kabayan sa gospel, na babae niya niya. Maras na niyang saninas, nagsuot siya sa school uniform, dili mo bu ang sayaw, na dari ang sayaw. Ug sa diya siya ni Agi, ako nag-share kanila kabayan sa gospel, ang usa, kiniyang iyang gibuha, samtang nag-share ko. He's got a problem. Na siya'y dakong problema. Let me say something right here. Pornography is a big, big problem. Dili gamay nga lingaw-lingaw ra ang pornography mo guba gyud sa imong kaminyoon sa umaabot. Because pornography twists a man's mind and makes you think stupid things about women. Gentlemen, dili lingaw-lingaw ra. Poison gyud ang pornography. Usang ang mga lalaki magsulti sa buwang mga butang. I heard one man say, God made women, why can't I look at them? Ang Diyos naghimo sa mga babae, nga naman dali makalantaw ko. Tungurang Diyos nagtuyo ka mo lantaw sa uska babae lang, kanay mong asawa. And it will destroy your life. Nakita na ko, mga batanong na dalit maihap, nga nalibog yun kabayan sa ilang gender. Nag-experiment sila. Basin mas malipayon ko kung mahimong ko lalaki or mahimong ko babae. You know you can't change your gender. God decided that for you. Dali ka maka-change sa imong gender. Dali ka maka-change sa imong physical sex. Ang Diyos nagplano niya na. Pero naidaghan. Ang mga lalaki mo puta sa buhok. Magsuot og makeup. Na mga earrings. Maglakaw-lakaw. You ever notice, ang babae dali maglakaw niya, sama niya na? Ang mga bayo lang. Kung babae man ka, nga naman maglakaw lahi, cute sa mga babae. Pa'y klaro, na mga babae. Cute ang buhok. Magkarsones, kanunay. Maglakaw sama sa lalaki. Mag-uban sa mga lalaki. Pero walay katagbaw gyapon. Dili gyud ka matagbaw hangtod ikaw mo dawa sa plano sa Dios para sa imong kinabuhi. Pero bisan asa ako mo ato makita ko sa mga tao nga kinahanglan sa tabang. Pero kinang luoy nga kamatuoran
dili ko makatabang sa tanan. Dili pwede. Ug nay duha ka rason nga dili ko makatabang sa tanan. Number one, gilimitado ko, tao ra. Bisan unsang kadako sa akong gugma sa tao, bisan unsang kadako sa pagkabana sa uban, wala ko'y time sa uskasiman nga mutabang sa tanan. Bisan ako masakit para sa ilang bisan ako masakit uban nila diha sa ilang mga problema, dili ko makatabang sa tanan kay gilimitado gyud ko. Pero nay mas dakong nga rason nga dili ko makatabang sa tanan. Number two, some people do not want to be helped. Nay daghang tao nga dili ganahan matabangan. Kanang kumusulti kaninyo karong gabi naghawid ko diri sa akong kamot sa kasalbaran sa tanan problema sa tibuok kalibutan. Tanan. Bisan unsang problema sa tao diri sa dapitan, naay solution diri. Bisan unsa. Now, I'm not saying ako dili ang tubod sa mga kasalbaran, kini ang tubod. Kini ang tubuoran. The Bible says in Hebrews chapter 4 verse 12, "For the word of God is quick and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart." Kaing pulong sa Diyos buhi, o gamhanan, o mas mahait pa kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab, nga nagadulo bisan pa ngato sa pagkabahin-bahin sa kalagog espiritu ug sa mga lutahan ug dugokan sa bukog ug usa ka tigtugkad. What is tigtugkad? Sabta niyo tigtugkad? Discerner sa English, meaning makakita gyud. Tigtugkad sa mga panghunahuna ug mga katuyuan sa kasing-kasing. Now, can I explain this verse very, very simply? There's no deep doctrine in this verse. I know na ay mga preachers magwali nga, kini magtudlo nga, pwede magbahin-bahin imong kalag imong espiritu. That's dumb talk. I don't believe that. Before you are saved, your spirit is dead. After you are saved, your spirit and your soul are always together for the rest of eternity with God in heaven. That's foolish talk. This is not trying to teach us deep doctrine about the soul and the spirit. It is talking about the sword of the word of God. Ang espada sa pulong sa Diyos, magdulo diretso ngato sa kasing-kasing, ngato sa kinatumyan, can I say that? Right to the heart of every issue. What is the word for that? Gillette taught me that before, but I forgot. Do you understand what I mean by that? Right to the heart? What is that in Visayan? Gillette taught me before. What? Kinatuban, the very depth, the deepest part, right? It comes kutob, right? So that kutob is like the farthest extent, right? So when it says it cuts, what it's saying is, ang pulong sa Diyos magdiretso sa tinod problema, mupakita nimo sa tinod problema. It's like the surgeon, kung naay problema sa kasing-kasing, dali siya mag-start diri. Magdiretso siya sa problema. Diba? So that's what the Bible does. It means whatever the problem is, the Bible goes straight to it and says, here's your problem, here's the solution. Okay. I'd like to say to you tonight, Truth Baptist Church, bisan unsang problema nga nasa imong kinabuhi, ang solution anaa diri. Kung nakay problema sa mga relasyon, ang kasalbaran anaa sa pulong sa Diyos. Kung nakay problema sa imong batasan, kung nakay problema sa katapulan or dishonesty, pagkamatikason or kadalo, kung nakay problema sa batasan, paminaw na ko, ang kasalbaran anaa nining abok. Kung nakay problema sa imong financial, ang kasalbaran ana sa pulong sa Diyos. Kung nakay problema sa sala, ang kasalbaran ana sa pulong sa Diyos. Kung nakay problema sa addiction, ang kasalbaran ana sa pulong sa Diyos. Bisan unsang problema sa imong kinabuhi, ang solution naa sa pulong sa atong Diyos. Kung nakay problema sa imong dila, sige magsulti sa mga butang at dali angay. Dahil makakontrol sa imong mga pulong. Ang solution na diri sa pulong sa Diyos.
Kung naay problema sa imong kaminyoon, ang kasalbaran na diri sa pulong sa Dios. Kung naay problema sa imong mga anak, wala sila namina, wala sila nagtabang sa balay, wala sila nagtuman, ang kasalbaran na diri sa pulong sa Dios. Bisan unsang problema nga naa sa imong kinabuhi, makakita ka sa solution sa pulong sa Dios. The Bible says in 1 Corinthians 10:13, there hath no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Bisaya, walay pagtinto nga nakaabot kaninyo, gawas niya ng komen ngadto sa tao. Apan ang Diyos matinumanon, kinsa dali mo tugo kaninyo nga pagatintalon, labaw sa inyong maarangan, apan buot nga uban sa pagtintal usab naghimo sa uskadalan sa pag-ikyas aron kamo makahimo sa pagantos ni ini. Here's what God is saying. Bisan unsang problema, bisan unsang pagsulay, bisan unsang pagtintal nga nasa imong kinabuhi, kana nasa kinabuhi sa uban pod. Dili ikaw ra naka-experience niya na. Look at me. It is amazing how many people have convinced themselves that their problem is different than everybody else's problem. Ang akong kahimtang lahi sa tanan, unique kaayo. God says there are no unique situations. Now we all have our own unique life, but every problem in your life, somebody somewhere else has the same problem. There are no unique problems. If you have a problem, watch now, kung nakay problema diya sa imong kinabuhi, naigdag ang lain tao nga naka-experience sa pareho nga problema. Og, uban nila, nakabuntog sa problema, pinaagi sa gahom o paggiya sa pulong sa Diyos, o uban nila, nadaog na, napildi na, o nagdawa sa kapildihon, diya sa ilang Christian life. No matter what problem you are facing today, somebody has already faced it. In fact, daghang tao nag-experience sa priyo nga ikaw nag-experience karon. Some have overcome and some have been defeated. And the difference, watch now. Naay mga tao karon nag-experience sa priyo nga problema. Naipipila nga nagadaog, naipipila nga napildi unsang kalihinan. The difference between them is very simple. Let me turn my page so I can stay with my notes. Nawala na gyud ko. I found it. Sorry, nawala gyud ko kajud. Unsang kalihinan sa tao nag-atubang sa priyo nga problema nga nasa imong kinabuhi karon. Naiusa nakadaog, naiusa napildi. Unsang kalihinan? One accepted help from God's word and the other didn't. Ang usa nakadawa sa tabang gikan sa pulong sa Dios ug ang lain nagsalikway sa tabang gikan sa pulong sa Dios. Available man gihapon ang tabang pero naay daghang tao dali ganahan matabangan. You say, well, Pastor Mike, that doesn't even make sense. Siyempre, ang tanan tao ganahan matabangan dili ra. Naay daghang tao dali ganahan sa tabang sa Dios o sa tabang sa mga sa laing tao. In both our text verses, we saw the exact same truth. Daghang tao dili ganahan matabangan. He that reproveth a scorner getteth to himself shame, and he that rebuketh a wicked man getteth to himself a blot. Reprove not a scorner, lest he hate thee. Ayaw sa waya ang uska mayubiton aron dili siya magdumo kanimo. You know, some people ikaw mo sulti niya, kining rasam naglusod ka, kining problema. Nakay problema pero kining ang problema mang resulta sa imong decision dire. Kung ikaw mo sulay mo pakita nila sa ilang sayob, masuko cute sila magdumo sila. Ay, how dare you? Wala kay katungod mo hukom kanako. They don't want help. Dili sila ganahan matabangan. Just like we read where Jesus said, don't give that which is holy to dogs. Don't give your pearls to pigs. Why? Dili sila mag-appreciate sa imong kaalam. Magatake lang sila nimo tungod sa imong pagtabang. He that reproveth a scorner getteth to himself shame.
So the message this afternoon is simple. Makatabang ka, kanila lang, nga ganahan matabangan. You can only help those who want to be helped. Kung tao magdoon ako aron mga og tambag. Paminaw. Kung tao mo doon ako aron mga og tambag. Ako musulti nila, hunuhun ako, sumala sa Biblia, kini ang saktong decision sa imong situation. Ako musulti nila, ako muhating nila og tambag, pero dali ko mo sunod nila ang ato sa ilang balay aron maglantaw kung sila mo tuman sa akong advice. Kanang ilang kaugalingon decision. They have to decide if they really want help or if they want to pretend they want help. You know, daghang tao mga og tambag, pero dali sila ganan sa tinuod advice. They just want, they want somebody to tell them what they want to hear. Sa tayo ka na? Sila maglaong nga ikaw mag-uyon sa ilang plano mga og tambag, pero kung dali ka mag-uyon sa ilang plano, masuko sila nimo. The sad truth is this. Now listen to me this evening. Tanaw ko. Are you listening? Shh. Kinsa nagtabi. Ay magtabi-tabi ka ron. Thank you, Joshua. Sure. Paminaw na ko karon. Ang luoy nga kamatuoran. Kini ang luoy nga kamatuoran. Nay daghang tao nga dali ganan matabangan. Why is that? Watch now. Sometimes people just want someone to feel sorry for them. Sayang tao, dali ganahan sa tinuod tabang. Tungod kung ikaw mo tabang nila, kung wala na problema, walay tao maluoy kanila. Some people just want pity. Ganan sila og kaluoy sa uban. Dili sila ganan mag-change sa ilang buhat sa kinabuhi. Ganan ra sila ang tao maluoy nila. Okay, can I go ahead and say it? Dali ko mo masukon ako. Kanama ang rason nga ang tao mag-post sa ilang problema sa Facebook, pero dili mga ayaw tambag sa pastor. Tungod dili ganahan sa kasalbaran, ganahan og kaluoy ra sa uban. Are you listening? Kanama rason ang tao mga ayaw og tambag, dayon dili magtuman sa tambag. Now, I love having Mom Connie in our church. Mom Connie has the gift of mercy. How many already knew that? Si Mom Connie na gift of mercy. Kung magdul ka ni Mom Connie, you just feel like she loves me. Diba? She feels my pain. Mom Connie has the gift of mercy. Na pipila kalaing na ay gift of mercy, and I'm very glad they're a part of our church. You know why? Because I don't have that gift. Kung ikaw kabalo, unsay sakto, dali ka ganan mong buha, wag ko'y kaluoy para nimo. Kanangin mong kagaliyon sa'yo. Lutsura kung kinabuhi, syempre! So kung masuko ka na ko, pwede ka mo bisita ni Mong Connie. Aren't you glad God puts all different kinds of people in a church so we get what we need? Pray kayo ang Diyos. Tagang tao, dali ganan sa tabang, ganan sila nga ang tao maluoy nila. Watch now. That's why people go and complain about their marriage to the neighbor, but never try to get marriage counsel. Ang tao magreklamo sa ilang sila, akong ba na wala siya kung para dugay siya mo ulig ikan sa trabaho namin dali. Ang asawa mo story sa yung mga co-workers dito sa shop. Yeah, in English we say, my old lady. Sa taniyo ka na. Ako nasawa. Kanunay magreklamo kabayan sa tanan. Naitulo sa atop. Ang balay maguba. Daligyod siya magpasalaman ako para sa akong trabaho. Diba? Kita magreklamo sa tao nga dali makatabang. Tungod ganan ta sa attention, ganan ta sa kaluoy, dali ta ganan sa tabang. Kung ganang ka og tabang, basim, hey! And Pastor Mike, maglusod mi sa among kaminyoon. I have a piece of advice for you. Why don't you ask to borrow a good book on marriage? Mura kitang tanang adere nga na minyo. Okay ra ang inyong English? Makasabot mo? I know, ganang ko mag-translate sa mga books sa Bisaya, kabayan sa marriage, wala pa nahuman. Pero mura kamo nga na minyo, pwede mo makasabot gyud. Magreklamo ta, pero dali magsulay mo ayo.
How about this one? Some people, dali sila ganahan sa tabang, ganan sila og kaluoy ra. Magreklamo sila kabay, hapikikyura akong situation. Naglusod yun mi sa balay. Ang tamo sulti, nay company dali, mag-hire sila. Wala ko'y time para niya na. Busy man ko. Dili ko ganan niya nga klase. Wow! Pilian ng tao nga walay trabaho. Pangata na lang. Some people don't want help. Ganan sila og kaluoy ra. Og dili ko makatabang sa tao nga dili ganan matabangan. Number 2. How we doing tonight? Okay ta? Okay ba? Okay, number 2. Sometimes, watch now. Sometimes people don't want help. They just want to blame somebody else for all their problems. Mas sayon magbaso sa uban kaysa pagpausog sa imong kaugalingong buha. It just got real quiet, didn't it? It is amazing. Paminan ako. It is amazing how many people maglusod sila sa ilang kaminyoon o kanunay magreklamo sa ilang hunahuna kabayan sa ilang kapares. Pero dili jud sila maglantaw sa ilang kaugalingong diya sa mirror. Unsay problema kanako? Kini ang problema? Siya ang problema sa akong kaminyoon. Siya lang. Siya ang usara nga naay sayop sa imong kaminyoon. Dagang tao, dali ganan matabangan, ganan ramo baso sa uban. Okay, here we go. Here we go. Higala pa ta, di ba? Higala pa? Ako ni hatanin kaninyo og ice cream ganiya. Nainumdam mo? Now, ang bayetas ang nagdalat sa cake. Si Ma'am Joy nagdalat sa wafer, whatever they are. Pero ako ang nagpalit sa ice cream. Dili, kinaorang simbahan nagpalit. Never mind. Ang mga kinikanan magreklamo kabayan sa batasan sa ilang mga anak. Pero dili sila mag-discipline kanila. Okay, can I just say what I see? Ang mga kinikanan, dili yun magbadlong sa ilang bata samtang gamay pa. Dayon mobot sila sa 5th ug 6th grade ug kanunay magyaw-yaw kanila kabayan sa ilang batasan. The Bible says, train up a child in the way he should go. Nga naman ikaw magbaso sa imong anak kung siya mag-follow sa imong training. Wala yun ka nagtudlo niya, hey, training a child doesn't start in 5th grade. It starts when they're 3 or 2 years old. Cute kaayo siya. Dili kong makaspank ka niya. Dili na siya cute kung grade 6 ug dili ganahan mag-cook sa rice. Dili ganahan maglungag. Dali na cute kung muuli ka gikan sa work o gutom gyud o walay kanon. Pero unsay buhaton sa kinikanan? Yaw-yaw ra. Ako mga anak walay batang way buot. Habang kinikanan way buot. Ikaw ang nagtudlo nila. Sorry. I'm sorry, it's not the school's job to train your children, it's yours. Kung imong bata, walay batasan, kinahanglan ka mag-sorry nila nga wala ka nag-train nila, dayon musulti nila, pero sugod karon mag-change ta sa atong balay, mag-start ka mag-work. Magtabang ka, maghugas ka, manglaba. Hey, parents, your kids can wash their own laundry. That's okay. You wash your laundry. Di ba? Say they're busy. Busy playing. Teach your children to work. You're lucky, Michael. You're very lucky. Okay, how about this one? Nay mga batanon.
Maghimo sa buwang na mga decision dahil magbaso sa ilang kinikanan. My dad didn't treat me fair. Akong mama wala nagpakita na gugma. Tanaw ko. Tanaw. Magbaso sa kinikanan para sa imong kaugalingong decision. Ako pong tanap. Ang imong kinikanan ba nagpugong nimo gikan sa pagbasa sa imong Biblia? No, kanang imong decision. Ang imong kinikanan ba nagpugos nga ikaw mag-uban sa mga buwang sa buwang barkada? No, kanang imong kaugalingong decision, di ba? Nga naman kita magbaso sa kinikanan para sa atong buwang kaugalingong buwang nga decision. Tungod mas sayon magbaso sa uban kaysa pag-change sa akong kaugalingong buhat. Pero ang resulta sa imong kinabuhi, listen to me now, mga batanong, listen. I preach to the kids, let me talk to the kid. I talk to the parents, let me talk to you kids. Kinang kamatuoran, bisan imong kinikanan na mga sayop. And by the way, ang tanan kinikanan na mga sayop. Ako na mga sayop, pon ako mga anak na mga sayop. My parents made mistakes, I make mistakes. There are no perfect parents. Are you listening? Walay perfecto nga kinikanan. But, even if your parents never serve God and never help you follow Jesus Christ, bisan wala yun sila nagtabang nimo, watch, you are still responsible for your own decisions. I'm saying today, dali ko makatabang sa tao nga dali ganahan matabangan. Can I ask you a question? Do you want help? Ganahan ba ka matabangan? Am I saying that right? Matabangan? It feels funny to me. Where am I in this mean outline? I don't know. Oh, it's not getting any better. Daghang tao dali ganan sa tabang. Naay mga taong ganahan rang ang tao maluoy kanila. Naay lain nga ganan ramo baso sa uban. Number 3. Some people just want to continue in their sin. Naipipila, ganan ra, magpadayon sa ilang sala. Dili sila ganan matabangan, ganan sila magpadayon sa ilang sala. I preached recently on Proverbs 13:15. Good understanding giveth favor, but the way of transgressors is hard. Ang maayo nga pagpanaabot, nagahatag og pabor, apan ang dalan sa mga malapason, malisod. Daghang tao, ganahan ang Diyos mo tabang nila sa ilang mga problema. Dayon ang pastor, sila mo ato sa simbahan, ang pastor magwali kabahin sa ilang sala, o sila masuko sa pastor. Nakanadali maitabo diri, itong lang tanan membro diri perfecto. Amen? Amen. Kinsa nag-amen dito. O pipila nga bakakon, pipila. Watch now. Na yung mga tao kung... Do you remember? What service was it? Nami daghang dere. Dili ang first service dere. Kahit pipila mang gyud. But what was the service na daghang? Anniversary Sunday. You remember that? Nami anniversary Sunday dere na daghang tao. And what did God have me preach about? Everything. Nagwali ko kabayan sa mga babae, kinanglan magsayaw. Ang babae, dali dapat magkarson. I preached about everything. Na yung mga babae dito sa likod, gikan sa assembly. Wala yun sila ni balik. Nagmahay ka, Pastor Mike Dili. I preach what God tells me. But a lot of times that happens. Ang pastor magwali kabayan sa imong sala, o sa sala sa tao, masuko siya, dali yun mo balik sa simbahan. Nga naman, lusura kong kinabuhi. Tungurang dalan sa malapason, malisod. Ang dalan sa malapason, malisod. Watch me now. God, listen to what I'm about to say. Listen to me. Focus. Here we go. God wants to help you with your problems. Naiguba siya nimo o ganan siya mutabang nimo sa imong mga problema. Pero daghang sa atong problema maong resulta sa atong mga sala. So kung ang Diyos ganahan mutabang na to sa atong mga problema, una siya kinahanglan mo pakita kanato sa atong mga sala. God helps you by showing you your sin. Ginoo, lusod akong kinabuhi. Naglusod ko ni ini kanik. And God says, okay, kanang kumutabang nimo. Paminaw.
kana ang imong problema. Dili ra. Diba? God helps us by telling us what we're doing wrong. Ang Diyos nagsaan nga dali gyud siya mo biya kanato nimo salikway kanato, di ba? But He never promised to protect us from our own stupidity. Ang Diyos wala gyud nagsaad nga magprotektor siya kanimo gikan sa resulta sa imong kaugalingong kabuwang. Have you ever noticed ang gamay nga bata nahigugma sa saksakanan? Sakto ang pronunciation, saksakanan? Have you ever noticed that? I mean, all children love outlets. Kung maka-crawl na, what's the word crawl? Kamang. Kung mag-start siya mag-crawl, nasa diri tunga-tunga sa room. Kung mag-crawl na, diretso man! Diba? Kung nga nag-work dito sa nursery, kabalo nga tinuod na, na may mga covers sa tanan outlets. Nga naman, ang bata diretso. Kung saan mong buhaton, ayaw! No! Tinuod? Kuha. Balik diri. Tayo mag-turn ka, what's the word? Magtalikod? Yeah. Di ba? That is exactly the nature of humans about sin. Kanang kiniaya na to, gidani ta o nadani. Nadani ta sa sala. And so here's what happens. Nadani ta sa sala. Magdulta. Mutang sa tudlo salud sa saksakanan. Ginoo! Nga naman ikaw nagtuon na sakit ko. Dayo mo balik ta sa simbahan. O ang pastor mo giya, ang Diyos mo giya sa pastor nga magwali kabahin sa imong sala. O ikaw maglingkod dito. Si Pastor Mike nakabisit sa akong balay karong simana, wala ko nakakita niya. How does Pastor Mike know? Wala ko idea. So, ang pastor magwali, kabayan sa sala. Huwag ikaw ang tao maglingkod, maghuna-huna. Dili ka na ang problema sa akong kinabuhi. Sa sunod adlaw, mabalik sa saksakanan. Diba? Let me stay with my outline. I'll make sure I follow my thought here. Nakasala, masakit. Ang Ginoo, nga naman wala ka nagtabang nako. Ang Diyos na Ginoo, ako nagtabang ni mo niyaging Domingo. Ang pastor nagwali kabayan sa tinuod problema. Ug nibalik ka. Here's our problem. Pamina, sulod sa opisina diri na ay circuit breaker board. Kabalo mo circuit breaker? Ang mga switches, makapalong ka sa power sa lain-lain bahin sa building. Dalita ganahang ang Diyos mo pugong ka nato, gikan o mo badlong nato, kabahin sa paghikap. Ganantang ang Diyos mo mupalong sa kurente, arong dalita masakit sa atong sala. That's the help we want. Ganang kung Diyos mo tabang na ko, aron makapadayon ko sa akong sala. Dili ka na ang klase sa tabang, ang Diyos mo hatag ka na ito. Listen to me very carefully. God will never turn off the electricity that hurts you when you touch sin. Ang Diyos dili yun, mo palong sa kurente nga mag-shock yun ka nimo kung makasala ka. Have you ever been shocked by 220? Nag-experience pa ka ni Ana? Usa ka, nalimot ko. Hapon, buntag, nalimot ko. Ako, sa Dumaguete, naglingkod ko diha sa PA booth. Meaning, nami special corner nga naitanan PA equipment kay mas mahal ang ilaha. Dali ang gamay ra sama ni ini. Naglingkod ko. Naay desk atubangan ako, naay computers dire, naay ang PA mag-adjust ko sa mga volume. Naglingkod ko dire. Og adjust kamay. Wala ko kabalo, pero ang electrician sa mong simbahan nag-change sa wiring sa ubos sa desk. Ug nalimot siya nag-finish. Walay electric tape diha sa wires. And the wires were sticking out.
Wala na'y outlet. Wala na'y saksakanan. Just wires man. Gi-twist pero wala'y tape. I leaned forward and both my hands touched the wires. 220 ang diri sa Pilipinas. Sa US 110 ra. Nagbati ko ang kurente, nagdagan sa akong arms, o boom, right here in the center. Og nagsimba mi, si Pastor Removal nagastorya dito sa pulpit. Naglingkod ko dali. Patay! When you sin, that's what sin does to you. It hurts. Pero daghang tao naghuno na, Ginoo, kinahanglan ko sa imong tabang, nga naman ikaw nagtugo sa mga problema, ang Diyos mong tubag. Ang mga problema, mga resulta sa imong sala. Stop putting your finger in the outlet. It hurts. Dagang Kristohanon, dili ganan sa tabang yun. Kanan ra sila magpadayon diya sa ilang sala. Upaminaw na ko. Walay tabang para kanila. Watch me now. Watch. Okay, true story. Nay, babae, nagduol na ko. Naluwas siya, pero layo yun siya, gikan sa Ginoo. Nagduol siya na ko, nangayo og tambag. Karon, nag-ipon siya sa lalaki, dali iyang bana. She's living in a sinful uyab relationship. Siya nagduol na ko, Pastor Mike, nako'y daghang problema, naglusod ko, kinahanglan ko og tambag. I was very kind. Wala ko nagwali kaniya. Pero ako naglantaw kaniya. Ako nagtawag sa ngalan. I said, dili ka kinahanglan sa tambag. Kung kabalo na ka, unsay kinahanglan buhaton nimo. Pero nahadlok ka. I said, kabalo na gyud ka. Ang imong kinabuhi karon, nag-ipon ka sa lalaki, dili imong bana. Wala siya naluwas, ang imong bana-bana, wala siya naluwas. I said, you know what you need to do. Kinahanglan ka mo puto sa relasyon. You know that. You don't need advice. I said, ang pangutana lang, buot ba ka maghimo sa lasod nga butang? Because you already know. You already know. And I didn't preach. I was very gentle. Kana akong tingog, just gentle kayo ang tingog na ko. I said, kabalo ka, unsay kinahanglan nimo. Kinahanglan putlon nimo ang relasyon. Ikaw ra makahimo sa decision, ako dili. Siya nagbiya sa akong opisina. Ganahan siya mo ikya sa relasyon, pero hangtod karong wala man. Looy kayo ang iyang kahimtang. Looy kayo, walay kalipay. Nag-joking ko ganiya kabayan sa kalooy, pero nalooy ko niya. Masakit ko para niya. Paminaw ako, God will never turn off the electricity. Kung magpadayon ng tao diha sa sala, magpadayon siya masakit. You put your finger in the outlet, masakit. Matag higayon. Matag panahon. You never get used to it. Pasing sunod, dali masakit. Sulay pag-usap. Bisang kinsa ka na magsulay? Pasing sunod, dali masakit. Pasing sunod. Listen, the wages of sin will always be death. Ang bayad sa sala, kamatayong gihapon. Can I ask you a simple question tonight? Do you want help? Are you willing to be helped? Buot ba ka nga matabangan o ganan ra ka nga magbaso sa uban? Akong bana, akong asawa, akong ginikana, akong mga anak. Buot ba ka matabangan o magbaso ka sa uban? Buot ka matabangan o ganan ra ka og kalooy? Buot ba ka matabangan o ganan ra ka magpadayon diya sa sala? Young people, look at your pastor. Tanaw ko. Dili gyud ka malipayon diya sa imong kinabuhi hangtod nga ikaw maminaw sa kalibutan nga music.
mga Christians, mga hamtong, dili gyud ka malipayon, malinawon diha sa mong Christian life. Basta lang magbantay ka sa mga hugaw nga movies. The wages of sin is always death. Can I take it a step further? Kung mga batanon mo apil sa pagsayaw-sayaw diha sa eskwela, you're never going to find happiness there. Listen to me, Christians, meaning followers of Christ, Christians don't dance. Well, David danced, not like they dance at the plaza. Ang pagsayaw ni David, dili unod nun. Dili lawas nun. Ako musul niyo sa rason, daghang batanon maglasod samtang sa school year. Tungod kulang ang imong kaisog sa nga mga tanas sa teacher, pwede ba kung maghimo sa lain, dili ko gana mo apil sa pagsayaw. You have a right to do that. Pamina, kung ikaw magsulti, dili ko gana mo apil sa pagsayaw. We have a letter. We will write a letter for you from your pastor. We'll say, baptismi, nagatumi nga, dili mayo ang pagsayaw. Pwede ba ka mo hatag og lain assignment ni, and they'll give the name. And every time we've done that, ang teacher nagtugot. One time, niato ko sa principal. One time, two times nakiglalis ko sa teacher. I will help you if you want to be helped. Kung ganahan ka matabangan, it's real easy to write the letter. It's already typed up. Mag-change lang sa name ug sa eskwela. Kanara. All I'm saying is this. Sin always hurts. And the Bible says we should flee also youthful lusts. I'm sorry. Ang tanan tao kabalo, ang pagsayaw nining kalibutan na, what's the word? Maibogon gyud. Maibogon gyud. Maghimo og pagpangibog. So may I ask you a question. Are you willing to be helped? Buot pa ka matabangan. Ang Diyos ganan mo tabang nimo, ako ganan mo tabang nimo. Ang solution na dere, are you willing to be helped or ganan ka magbaso sa uban? Why don't you decide today, I'm not going to blame others. I'm not going to continue in sin. I'm going to let God help me. Ako mutugo ang Diyos mutabang nako. On every head bowed, every eye closed.